Hi guys, good morning. Damis liksi sa Valencia. Unja adto mi karon sa Tagbilaran City. Kay nami importante nga buhaton. Mura rin kong nagwapa, marinjo. Na. Hala makagwapa din nga ning LDR tas karang nay mana. Kinsa pa parang wawa na gubot. Kinsa masih mamaghapon. Sakto na kay may magani wag ipag. Ako ko na mi da. Sige ko sa mayo. Sana all mabuds. Sana all nag uniform. Sante, pagitanig Amerikano te. Pagitanig Amerikano. Siya po to ang mga Amerikano po nagkabudjud naman ang tigil. Uy, narabaho lang mo. Sa? Nagkabudjud na ang tigil. Matindi na ko. May rin ako ba? Kayor. O para mo sa ganyor. Okay ha, kahan mga nitag kalatagwa. Wala mo nila. Nomor tayo sa ka? Pag sige upload. Ja, nana kayo ongoing. Karali sih. Kami yung sedanan. Dah manok ya? Kare? Kare mo? Ha? Semua. Hai? Oo, guru po sa Tapi sekarang agak mau guru po siya. Bistari sa kuan. Robot. Mahatag mag-uwan-uwan. Pakay ni kabuntag wa kuy laing unahog tanaw. Ikaw, kaya di ko muna ning tiri ka ma-stress magug si tiri good. Ma'am kay ningon ko sa kanya lagi pag ma'am. Ate noon kay tiguang naman ko. Kabatan-an na ni sa magpatawag ate. Pas ihi asa ko duli ka ihi na jud ko. Dili ka rin. Jay. Hala, ma-stress mo na sa ate na lagi di ay. Nandito ka diha Jay. Hala. Jay mangihi. Bawason sa nato katapison ra. Oh, Jay pahamjuan jud ko Jay kinagaihi ako Jay. Kaya sa mayor na. Hala. Kapag nagpanapod ni. Kaya magbalik. Na-monetize na naman sa Facebook. Monetize. Tanawan ninyo guys. Mag-upload na tayo. Na-monetize man ta. Sa garaan. Mas bago sila kag 100,000 euro bahin ko. May bunga. Ito malbere lagi. Pulungan. Ah, nagkarang isang putang nga. Puti. Ako karang na marag. Si Jay ko sa sumukag. Kaya rabbit there. Nas Jay na ah. Jay ni habog na. Dil na magkumo. Dadun Jay kay uban ko nila tumiloon. Mara magmudil. Dere mis gawas. Kaya makabuling. Kaya gikarang. Naman ka sa multicab. Aba? Sa nikato nagang liug. Ha? Mua-mua bitaw. Di ra katuhaman na allergy. Sa? Oh, katuhaman mag-ato. Ako'y suoton nun. Ha? Ako'y suoton man ba? Katuhaman ganas ha. Agpanto na may di. Pero man ang panti di. Doon naman. Hala dugay-dugay para balik ko pudang sinina pud. Mura ri. Punta ko kaya muli ka umuha. Ada. Ano mo kaipog do ha? Ibalik itong magibayal ko. Panglaban mo. Layo mo siguro katuwa. Nabuda rin ha. Parang nasunog. Na guys. Nag-staycation may lang liksi sa kuan loon.
Nakabawa si Lexi sa idang mama. Si Lexi na pinaglaag, idang mama na bidyaan. Ugma mag-swimming mi adto sa Bopo Resort sa Loon. At ang ilaman ninyo, amang kaaban si Ate Maripi ug si Kuya. Parang isang pamilya. Hala! Si Lexi nakalaag. Nasunod. Hindi ka nang naik. Kung mato kong Manila pohon, si Lexi may nga banon. Buta naman eh. Pwede naman na himuon og karang naay badi-badi. Sugot ka Lexi. Sugot man sa ugang banon sa Manila. Pohon ka nang may ubay klase ba? Kanang matlan og kanang December nga na. Ubay klase ang banon sa Manila pa bakasyonon. Para makabisita pud siya sa isang lula. Tapos mandaluyong. Bisan pa og lang pamili kuan na broken. Kaya si Aisa o si Lester kuha naman din sila yung pag-asa nga magkabalikan. Si Lexi naman po si Jagila nga lula. Karang ko ang Lester lagi isang inahan si Ate Merlinda Lapicero sana all. Shout out diha sa Mandaluyong City. Lula ng Lexi. Naglagaw kayo mama Lexi nag-swimming. Waka gimingaw sa imong mama. Gimingaw? Gimingaw ka? Iya, gimingaw di ay. Damahila ka di? Aw, di magmingaw-mingaw ka magandaanad na. Muli may sa family house, ini pagkakuan. May 2 pohon. Mugrete ko advance happy birthday ni Ate Ninay Janet Jamu Inda June nga nakakaroon sa Canada. Ija mang birthday ugma May 1 Labor Day. Mugrete na ko advance. Masamot ka sigurari ka busdik. Kay way buhat na kaon higda na pod. Kaon higda. Pero ganang buntag hinoon sa zona nagpuan ko lakaw-lakaw exercise. Gandang hapon siguro basig malakaw-lakaw mi. Ay, darami guys. Mga tumis kuan guys. Tara na ay Atabay Beach. Mga tumis sa Amerika. Mo na ni Amerika na ni. Ako paday. Si ako. Mapaklay ra ba ng Amerika? Yun mo hatag lang. Dahil ta kayo dapin siguro siya. Mago. Kaya ko lang hiti. Maabot pa ka taris hugot ron. Ladyo rito Ladyo dito. Di mo kapita ugma kay nante sakyanan. Yaro ni boy butan man to makadungog ganin na siya na lugar hisgutan. Iha gyud ang timanan. Unsa man mo hapita didto? Sakat din na manunggay pa ni sa Lapay Nganas Manila. Mo naman ay. Lapay Nganas Manila ba nga? Magsurusuri kada buntag. Oo. Si Asa lagi ato abukid. Nagato dayon. Oo, ko kita lagi. Nagdus lang ang buhok ug aduna na tay with cheese 5 pesos only. Palit na buyag no. Ado ti ana di kasada nindot ang kasada. Naman to sa paging dolor dito kuno ang side plano mo ang subdivision ya magkatapan na man. lami kayo. Palit na, lami kayo. Malunggay matisal nagdus lang ang buhok ug aduna na tay with cheese 5 pesos only. Palit na Lami lami kayo. kayo. Dalami. Mayor. Malunggay matisal nagdus lang ang buhok ug aduna na tay with cheese 5 pesos only. Palit na lami kayo. Ipon. Bujo na no. Di, lubi-lubi na. Karabang na yung magmama. Bukmur bujo lagi. Bujo na sa mga unsa na dili we? Hala. Manghatag may guwan-guwan. Tara. Lamig nga nay kay landong ba wa kay silhigon. Uy, ito ano, siguro to. Mau na ba raya? Para may marag dagat ka rin gimaw. Mau na lagi. Tara na lagi. Ito na dagat ka rin gimaw. Dagat.
May bay ka na. Okay ra ka? Okay raman. Wa maglain ng lawas. O man. Di namin sa Atabay Beach. O Atabay. Abi kung na di ni beach. Abi kung na daghang Atabay nga nagtapok-tapok. Katikan din lay. Hala kati. Busig. Ha? Na. Kuan ka. Di, may paikan din. Matanda na ni. Lakaw yun. Una mo yun. Adi din na kinasanan. O kinasanan tingnan po danig. Okay ra ka, tire. O paraman. Di, basta okay ra ka, ha? Di, wa mag... O karaman ti. Ako sa pagkudapan stirin, ha? Kila-kila. Sa una na to. Kaparilik si Ansi. Tita Tiri na kay... Ako Japan. Di lagi. Makaila makakatiri og ining mo atake imong kuan. Makaila Makaibaw naman ko kay- Makaibaw ka. Muling ko naman ko. Kaya pura magdi. Laigang ti. Di naman masabot. Biha ka ko ano? Karanay. Tanaw clouds. Now yun. Biha ka clouds. Kana mura kita tapok kay gapas Na. sa video. Ma'am, taga-asa ka, ma'am? Hala ba, cuma dari mo langoy-langoy. Ha? Uy. Tawaran mas negra. Yeah. Nakita na sila. Nalipay siguro sa gitang. Laway si Dao, hala. Hala pa aja mo lang iro-iro. Bibigyan naman tas iro. Kaya nga din, nilang iniro. Parang ka-cute. Oh. Naabot na guys, giga nag-walking. At dumi sa Atabay Beach. Da, nihapit ko daris. Katutaan nga rako niya. Dari ko magtukod og bahay puhon. Kay ladyo sa mga maritis. Kuan paron, di paron makasunog rong inita. Vitamins paron. Palingan ta ko daghan. Nganing kasag tabukaon, kinahanglan ta magpasingat pod. Aron gatong tijan di mo bukdo. Mo-check-in mi karon sa Bopo Resort. To na sila ati to na una. Tapos liksi dia. Iba na kung nisliksi sa Amerika. Sa Las Vegas. Iuban. Mabaka sa Las Vegas? Para makakuha ka rin itong partner. Kauyab ka. Bata, pag ganito, Oh. Banta bitaw ha. Nagsayin po nangaligo na sila. Ritso. Resort eh. One. Nandiyan na eh. Darayor. Gapan yor. Aman. Oh. Antigo ba tadan eh? Itap. Punis asset. Namus panglaw. Itap dito. Itap. Hala. Kailangan ninyo, every time magbawas mo. Na naman ang isa na. Ay. Maligo na mo? Doon mo rin kahigdaanan. Nay, Wala lagi Biblia. Basta kayo mag-Bible study tadanin ron. Masaya lang saga. Hala, man ilang saga. Maramang git-git yun. Nanda mo ligo na mo, di ba?
Nagono? Kaysa mo dari, hala maarang mo dari pat pagkatao. Pa tuga mo dari manang. O pa sud, sidlan pa na. Ingan ang palit ng rep at swarto. Dari kabinet, dari batang mga sinina. Hinangir. Pwede mo tago. Dari. Ang serbe? Pangato. Uy. Mga cuma na paglang siya, rinlo. Tayo mga, kwanta, bopo. Bopo nga. Tawel, sabi? Wala man sila ikuan, karang nai, hani parang nai, jacuzzi. Panga sigapod. Kabetes kurinti. Swimming na ko, no? Uwan init. Maglakihila ko rin sa kwarto ka, karong sa. Aga-o, Ato day ka. Kamay sabon. mura na. Bala. Alam, sa bunda, daghan. Katong hinatag ni ate, Barbie. Dab. Toothbrush. Duha mo lagi. Ano ba tayo? Kutot pastaan. Isod naman sa bag. Na-shape pa nila yan eh. Duha na pala. Ngayon siya wala niya. Ayaw man. Mapakong. Pakinayin mo nga. Sige, ikaw. Dede, gawa ko yung picture ninyo mga doon. Ano kuya, pili na. Igiinipan ko. Aling hiing. Sige na, limitin. Lain na pagkainin. Sabi na sa ganun ko ang likod. Ato ba, ilang-ulang, ato ba, ma-enjoy ka? Ano na mo sa itong likod? Kung bati kay katas niya mag-swimming. Kutas ning maglangoy-langoy kamay kamang-kamang. Mao dili na pag untag kabo lagi. Kani ba ka mo Dadi, langoy? dadi, diha ka, dad. Dadi, diha ka. Dali, dali. Dali na. Dali na. Dadi. Lagi pa nga to gara-gara. Nag-usap di ka, nag-tiktok ka? Ito.